Saint Joseph. Saint Magbagat Joseph. na mahal na beren sa Batimas, sa puso. At isunod ang panggrito sa pang-abi-abi sa mahal na beren sa Batimas. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Atong doingon sa Birhen Maria ang atong pinalagang inahan ug rayna pinagi sa pag-awit o pag-ampo sa maghimaya ka Maria. Palihog bang luhod. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulan ikaw sa kong babae nga tanan, bulan mo na sa pangbunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Iyampun kami ang kasasalanan sa oras ng O gisigilan sila ni Jesus, o gusa ka pasumbingay, ang pagtudlo nga kinahanglan sila mag-ampo kanunay o dili malunga. Dos Maria Jose, mag-ampong sa inay, ug ang nagagikan gayon sa kasing-kasing. O si Jesus nitubag kanila, Bosa ako nagaingon kaninyo, bisag sa inyong pangiyon diya sa pagampo to hinga inyong madawat o mudangat kaninyo. O sa pagtindog ninyo, aron sa pagampo, mahinumdum kamo, nga doon kami kasuko sa ubang tao, pasaylo sa kini, aron sa panginyong amahan nga naa sa langit, magpasaylo kaninyo sa inyong mga sala. Among gihangyo ang tanang mga akilit sa mga santos sa pag-ubad kanamo karon sa pag-ampo. Pagampo ngadto sa Espiritu Santo, kung sa Espiritu Santo upon na ang among makasing-kasing sa kalayo sa imong gugma o sa kahayag sa imong kamaturan, ipadala ang imong Espiritu o baguhon mo ang tanang mga butang. Magkinabuhi dinhi kanamo, Espiritu Santo, aron ang tanan namang mga huna-huna, mamahimong balaan. Lihok dinhi kanamo, o Espiritu Santo, aron ang among mga binuhatan, mamahimong balaan. Daniha ang among mga kasing-kasing, o Espiritu Santo, aron mahigugma kami sa unsay balaan. Bantayi dayon kami, o Espiritu Santo, aron sa kanunay mamahimo kaming balaan. Ang pag-abi-abi ka Maria, ang inahan ni Jesus miabot din hining atong parokya, ato siyang sugaton sa may nitong pag-abi-abi. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Kaya sa mga bahay nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Si Maria sa kanunay nangumusta sa mga anak sa Dios uban sa mga pulong sa gugma pamatiya. Sunod si Maria sa balay ni Zacarias, ug nangamusta kang Isabel, ug sa pagkadungog ni Isabel sa pangamusta ni Maria, milihog ang bata diha sa iyang tiyan, o si Isabel na puno sa Espiritu Santo. Pagkanindog ng inahan sa Dios miabot din hining atong parokya, mapabusano natong ingon si Maria. Nganong nahitabo kini dinhi kanako, nga midua man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Adun na rin sa katubag ngano nga mibisita si Maria. Miingon ang iyang inahan nga mga sulugon tamana bisag unsay sugo ni Jesus kanino. Dili ba kini ang maong paagi nga ang mas labing masinugtanon nga Birhen, pinalagang anak sa atong langitong amahan, sa kanunay mo sulti, gayon sa maninyo pagtubag ang mensahero sa Dios nga si Gabriel. Og miingon si Maria, ania ako nga sulugoon sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong ipangulong. Ug bulahan ka nga mituo nga matuman ang magisulti kanimo sa Ginoo. Og bulaan katong nahigugma ang nagpasidungog sa inahan ni Jesucristo atong Ginoo ug manunubos, si Maria, ang putling Birhen sa Nazaret. Ug si Maria miingon, Ang akong kalag nagdaig sa Ginoo,
Gipakanaog niya ang gamhanan, gikan sa ilang mga trono, o gibayaw niya ang mga mapaubsanon. Gisangkapan niya maayong mga butang ang mga gigutom, o ang mga dato gipalakaw nga walay dala. Gibuligan niya ang iyang sulugoon sa Israel. Agi paghandom sa iyang kaluoy, sumala sa iyang gisulti sa atong katigulangan, kang Abraham, o sa iyang kaliwat, hangtod sa kahangturan. May payo si Maria ang tulo ka bulan uban kang Isabel. Ang pagkuruna sa imahen sa mahal na Birhen sa Fatima o pagbutang sa rosaryuhan sa iyang mga kamot. Holy Mary, now we crown you, honored Queen of all our race. Lord of Virgin, may our tribute be in your love and gain us grace. Ora pro nobis. Amen. Ora pro nobis. Amen. Glorious Queen, look down in kindness, while before your throne we stand. Bring God's blessing to your children, was our homes and God our land. Ora pro nobis. Ora. Amen. Paghalat kang Maria, Birhen sa Nazaret, tanan, O Maria, ipadala sa mahan na Espiritu Santo, ang maglandong o maghatag og gahom kanimo, ingon man ang iyang anak, karon mahimong anak, nga magalagad kanimo. Itugyan ko sa pagtibok kong kaugalingon, ihag kanimo. Ihanag ko, o inanag reyna, akong lawas o kalag, ang akong kinabuhi o katigayunan, parihatag nimo kinikang Isus, pagmamahal sa amang kaniya. Itugyan ko sa kinikpanan ngadto sa Espiritu Santo, aron pinagi kaniya, mahimong sa Isus dili kanako. Sa dayon niyang kamatay, iya ako nagibilin kanimo. Kuhaan mo sa akong kang Isus diha sa krus, masinugtanon sa mahan, o maginumanon sa pagbuot sa Espiritu diha sa gugma. Magharing pa siya sa akong kinabuhi o sa katawhan, o pinagi sa Espiritu, mahimong pagdaig ug himaya sa mahan. Amen. Minahal-hayamot na mong Inahan Maria, tanan, labing maanyang inahan sa Panginoong Kristo, nanguyog kami kanimo, pagkauban ka namong karon adlaw, ugma ug hangtod sa kahangturan. Tudloy kami usahay nga mahimong tinuod, ug maunamon nga anak sa Dios, sa mapagsalong pagtumay sa atong langitong amahan,
sa sa paghigugma kang Isus labaw sa kanyang mabinuhat, sa pagkamping sa lawas ningon sa matinuod ng puluyanan sa Espiritu Santo. Tudloy kami unsaon sa pag-ampong sa kanunay, labi na sa mga daw nga rosaryo sa pamilya. Tudloy kami unsaon sa pagdawat sa pag-antos, aging manunggano nga dalan padulong sa langit. Tabangin kami sa pagpasad sa among mga krus, paingon sa kalbaryo sa matang Isus. Pagparaan among mga kasigasi sa pagkaputli o pagkasagarangan. Punaan among mga nagpatakan sa nabalang hunahuna, labi na sa pulong sa Diyos diha sa mga Ebanghelyo. Ipadala ang mga balang angeles aron sa pagbantay kanamo, aron sa pagpalipod kanamo gikan sa pagdumog ni Satanas. Ipadala ang mga santos aron sa pagdasig kanamo, sa pagbuhat sa tanang alang sa mas dakong ug himaya sa Dios. Pagampo sa Santisima Trinidad, ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, aron mamahimong kamigbalaan, o makapahimong sa ilang mga pananaw, o sa kanya nga kami mamatay, palihog kami, pinahalo yamot namong Inahan Maria, nga karong adlaw gidawat ka namo dinhi sa among parokya, uban sa gugma ug dungog, usab unta sa among pagbiya ning kalibutan, imo kaming dawaton sa atong puloy-anan nga walay katapusan, ang langit. Amen. Karon magampo kita o kinakaugalingon nga pagampo sa pagtapos. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Mula